Tulong namin mga lagay pagkaroon sa imo na. Ang liyang rin sa langit alang kaniya. Imag-imang iyong mga ibang magkauban. Sa panahon magbantay. Sa tanang panahon. Among ipasalamatan ang iyong kasto panalangin. Gusto karoon magkapadayon ang iyong pagtuganan. Hindi matatulog siya mula mga Korean. Salamat Ginoo na ang imong anghel karon nga magapadayon sa iman. Among ipasalamatan ang dugo na magatabor kaalang kanibalo matabor kaniya sa ngalan samahan sa anak ng Espiritu Santo sa pangalan ng among Diyos ug luwas. Amen.
Last limit na na. Julie lang. Danamay ka na. Si Fernan. Hoy, klaro no kabot. Fernan. Fernan, pareha sila. Nakachuk ko mapagsin. Nagputi. Nag-anak. Hoy. Mami, welcome. Miss Gloria. Arroyo. Pang-challenge ka yun. Hapit pa, Meg. Tumalim. Dia. Anggo na ko. Lin. Oh, alala ko no? Record na siya, no? Pati na po din. Sa pagdaig, sa kadauhan. Amen. Okay, noy. Sige, Amahan, salamat Lord ning kautuhon, salamat sa may panahon. Bisan pa Lord ning pagkaron sa tubangan nga ikaw gid magabalaan, nga pagamitan ko sa usa. Salamat Lord sa nag-andam, nga ikaw gumagpalo sa tanan tuya, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. 4x4. Oh, dala mo. Oh. Sige. 4 plus 4 equals 8. Beat si Judy. It's not 8. Daw siya kay. Hi. Hello. Bisa ba yung Judy? Judy. Ya sama siya. Madamagan ko. Buga pa oh. Oo na mo. Oh, daw ni pagkita. Mama. Ay. Lalaking dali. Uy, ganun muli. Plato siya. Huwag ka na mahina-hina. Huwag ka na. Long, pagkaon na dito, Long.
Sorry po. Ching-ching yan. Saya rin saya. Oh, muli na. Berapa? Ikaw lang sa lechon pero Wala. Panik. Thank you. Joseph, get president. Sa Tilo yung uli na. Si Alex. Ako na, likuan na lang ko na. Kaya yung mga artista din ako ko na sa. Sa langit na tayo Mga dasig yung mga yun. Mga dasig. sa langit na tayo Michelle. Gusto ka lang yung gusto niya kung may okay na lang ito. Gusto niyo ulit ba? sa langit na Kinapos ka ni. Kinapos ka mga kumpir. Jasper. May kinapos gang Presbytery food. Isa sa mga kinapos gang Presbytery. Ito lang ba? Si Ian. wala ay makabuo. Wow na Mga dasig ng mga youth sa TAGUM. Nagkuha lang yung kaon para makita ko. alam mo yan niya. Ang muli. Ulit. sa wala pa siya. Kaon ng Sir Brian. Alay lang yung pinakagwapa din eh. Sa langit na tayo mga lagad kong maayos. Kamusta? Ta, si Palong kusog na mukha unta. Ano? Tanawa na dito. Sa tayo. Sugaw. Tanawa. Sige, tanawa si mama. Sugaw mo kaon na eh. Wow. Sa langit na tayo Gusto ba yung review mo? At alida po yung review mo. May abridor yung review ka siguro. abot na ang aking porno. At taba na kayo palong mo. Sa paan, pataas.
Tapunan ng mga ribs ba? Ating purihin sa wala pa siya buhay. Sa langit na tapat ng sa langit na tapat Kaya ayo. pangalan mo May. Ano? sa langit niya. na tapat Gila. sa langit na tapat at paglabay ang panataway Suara. sa langit na tapat Tapon daw sa mukha. sa langit na tapat Asan si Brad Judy? Bet, asan Brad Judy? Badi-badi na ako. sa langit na tapat Sige doy. Tanawa doy. Unsaon pagkaon kalipson. labay ang panataway wala na'y makapupong Langaw. Walang ating kinamay sa labaw makagagawa Nalibangan ng murang ginunod. Abot na ang akong turno daghan ang gauna ito sa trusa ako sa wala pa siya buhay Ato ba? Smile. Smile ato. Ito. Gusto ni Mami. Kamay na ako. Ana. sa langit na tapat pangalanan kong maayos Tingin mo na si Chang Molina. sa langit na tapat One of the best worship leader in one we church. Bagong one we church. Siya si Super B. sa langit na tapat The Just a Boy. labay ang panataway wala na'y Pastor Molina. Si Idol ni Mowing. Si Pacquiao. Pastor Rono ni Bataan eh. Sige, pas. sa atong buhay Ayaw, kiss. sa wala pa siya buhay Sige doy, dagat doy. Sige, dagat doy. tamat Sige doy. pinanggang Sige doy. sa Sige, langit na dagat doy. tapat Sige doy. pangalanan kong maayos Sige doy. Ayaw, kiss. Ayaw, baka nagdagan. sa langit na tapat Sige doy. mura ang largo sa langit na tapat labay ang panataway sa langit na tapat
lakot. Kisi lakot. Kisi. Pangalaga Ayaw, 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 ayaw. Kisi. sa Ginoo. Okay, one, two. Sa langit na ta magkita. Lakot tabi rin, sige. Sunuga ang garbong kabumo. Salamat rin, Kisi. Sa langit na ta Dali lagi kapoy ni Kisi, oy. Dali lagi kapoy ni Kisi. labay ang panataway Ha? Kapoy ka? Lagi kapoy na si Rib, day. Sige, Rib, sige, last, Rib, last. Sige, sige, wala, lagi. Pas, dagan. Dagan, Rib. Sige, dagan. Sige, dagan. Sige, Rib. wala na'y makabubog kung kuwaw ng atong ginamo sa labaw makagaga kung muabot na ang akong turno daghan ang gaon ito sa trono sa Diyos tungkol sa ilang pagkinam sa atong buhi na Diyos sa wala pa siya kuha nagimo na siya sa langit na tamang kita hanggang igsuon sa langit na tamang kita pangalagad kong maayos sa Ginoo sa langit na tamang kita sunuga ang garbong kabumo sa langit na tamang kita ilabay ang panataway ng pagbumo wala na'y magkabumo kukuhaw ng atong ginamo sa labaw makagaga abot na ang among turno daghan ang nakuna dito sa krus sa ilang pagkinam sa atong buhi na Diyos sa wala pa siya kuha nagino na siya sa langit na tamang kita hanggang igsuon sa langit na tamang kita pangalan kong maayos sa Ginoo sa langit na tamang kita sunuga ang garbong kabumo sa langit na tamang kita ilabay ang panataway sa langit na tamang kita pangalagad kong maayos sa Ginoo sa langit na tamang kita sunuga ang garbong kabumo Balik. sa langit na tamang kita ilabay ang panataway ng pagbumo